Gisugdan na sa Joint Task Force Aguila ang pagtukod og temporary shelters alang sa mga pamilyang biktima sa magnitude 7.8 nga linog sa poblasyon Glan, Sarangani. Sa kinatibuk ang 11 ka construction teams gikan military engineers ug CAFGO active auxiliaries ang gipakatag aron paspasan ang proyekto. Nag-shift na ta, determinate na ang SRR, Search, Rescue and Retrieval Operations. So, terminated na siya. Occidental sa Sarangani. Karon actually, ang effectivity sa second phase, which is the rehabilitation phase, maghimo og mga balay dito sa mga totally damaged ng mga balay. So, naadira, nag-commit ang ato ang 512 Engineering Construction Battalion o 504 Engineering Combat Battalion, no? 50 CAFGO ang makomit po sa paghimuan ng mga balay. Target sab sa Bangon Glan nga makapatukod og 73 ka temporary shelters nga adunay duha ka pultahan matag unit alang sa mga nawad-an og balay. Gilauman nga mahuman ang matag shelter sulod sa 8 ka adlaw sa trabaho. Samtang ang tibok proyekto gitumong nga makompleto sulod lamang sa 53 ka mga adlaw. Mato ni Major General Alvin Luzon, ang commander sa JTF Aguila ug 10th Infantry Division, kabahin kini sa badayon nga suporta sa Armed Forces of the Philippines sa rehabilitasyon sa mga komunidad nga naigo sa linog pinaagi sa panagtambayayon sa mga ahensya sa gobyerno ug lokal nga panggabhanan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Karin Beltran, Tatak RMN.